Ang tawo nga tungod sa sala, giangkon niyang kapildihan. Og aron kaniya mapala, walay panabang nga hiilhan. Kung wala maluoy ang berbo, mangako sa pagkatawo kanimo. Putli sa gihapon, ug sa kaulay walay ingon. O inahan nga mananapang, sa nga tanan gikinahanglan. Pinahibalo ka ni Gabriel, nagapadulong ikaw sa huda. Og aron pagsantuson didto, ang ginamabdos ni Isabel. Gisayod mo sa matumanon, ang putli mong pagkainahan. Og ang Diyos sa kagamhanan, daw ang adlaw sa kabuntagon. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Aron nito ng pagsugot, sa Belen nagpasingado ka. Giantos mo ang kaligutgot sa mga dato nga nataka. Og sa dagkuan nga katugnaw, didto makag-anak ikaw. Sa halangdon nga kagamhanan, ug magbubuhat sa nga tanan. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Gihalad man nimo sa templo, ang putli nga anak mong bugtong. Og nasakitan nimo didto, ang kang Simeon nga gipulong. Apan nimong gikalipayan, kay mauman ang buot niya sa Dios. Nga kaayuhang tuman, og sa mga tanang tag-iya. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Kalisang ang imong nakita, sa wala na sa imong luyo ang pinalanggang anak mo. Uban ni Josep pagpangita, unsang hinangup sa pagtanaw sa tigulang nga hibalo. Kamaturan nga matinaw ang ginatudlo sa anak mo. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Sa pagpamati sa doktrina ni Jesus, sa iyang pagwali, nakita mo nga haduol na ang oras niya sa kasakit. Ang panihapon usab kanhi, og sa orasyon ang kainit. Kaaghop nakita mo dinhi, sa panahon nga labing makalit. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Tinamay usab ang kaputli ni Jesus nga nagpakatawo.
kadalasan o gilud-an, pag-antos niya gikita mo. Sa batasan nga sinukwahi, kaisog tampalas prisuhan. Giantos usab sa anak mo, tungod sa kaliwat ni Adan. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Sa tapos na siya hampaka, sa kabangis nga walay ingon, kitaptapan og daang panapton, kadtong nagkadugo nga lawas. Sa tunok gikoronahan pa, og sa ulo sabming lagbas ni Jesus nga manunubos ta. Aron kita niya maluwas. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Gipangayo ang kamatayon sa mabangis nga mga tingog, og si Jesus nagapadayon sa building ovehas pag-apas. Nagkapukan ug nagkaugtas, gipasan ang krus walay tingog. Kaya nga tong kadaot bayran, og higugma nga walay langan. Mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Ang hinigugmang manunubos, hubo, samdan ug giyatakan. Mibuot nga siya ilansang, tungod lamang sa gugma kanato. Kasakit nga dili mabugto, ang imong giantos inahan. Sa kalulot gikita lamang, nga ikaw kauban pagtubos. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Sa tapos na ang pagpasakit, sa pagdaog sa kamatayon, kanato giandam na dayon ang bulahan nga kapalaran sa pagkabanhaw nga walay sanglit. O pagpakita nga bulahan sa kamingawan mong naangkon, sa hayag sa mga langit. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Kapatan kaadlaw tapos na, sa katilingban ikaw uban nga nakakita. Sa pagsaka sa Mesiyas sa kalangitan, sa nanlabaw nga kahitasan. Og diha ang kahalangdon mo, nagtan-aw sa kakristyanosan, nga gihapon gidapit mo. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Sa pagpaabot sa pagkunsad sa dakong Espiritu Santo, daw kala
kayo nga walay aso, nga sa katiling banmilungtad. Panabanghing palgan kanimo, grasya ug kaluoy nga lakad. Kasantos nga dili matugkad, buhi ka pa kan nagmahimo. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Ingon man ang Santa Iglesia, gilipay mo gitapangan. Sa nga tanan nga katawhan, sa pagpaubos nan labaw ka. Ug say mo ng pagpalangit, ang Kristiyanos wala mailo. Kay ikaw ang tambal sa hilo, ug mananabang ngaway sanglit. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Ikaw man ang rayna nga lunsay, sa mga binuhat nga tanan. Ang trono mo ang nanlabawan, ubos sa Dios nga maglilipay. Ang himaya nga labing tuman, gihatag kanimo pagdayon sa Trinidad nga malipayon. Kay ikaw man ang manlalaban. O inahan nga mananabang, sa nga tanan gikinahanglan. Ikaw ang among dalangpanan, bituon sa pagkasan.